sa serbisyo. Kini ang mga pulo nga gidalit ni Governor Bambi Imano uban ang kinatibuk ang lalawigan sa Misamis Oriental ngadto na sa 14 ka mga militirong empleyado sa Kapitolyo Provincial. Sila gipasidunggan pinaagi sa pagpabalon kanila og cash incentives lakip na plaque of appreciation isip pasalamat og paglantaw silang dakong kabahin sulod sa mga katuigan sa panerbisyo. Gipangandaman sa Human Resource and Management Office ang paghatag pasidungog sa mga retired capital employees nga midawat silang cash incentives og plaque of appreciation. Ang paghatag bili sa serbisyo nga giumol sa mga militirong kawani sa Kapitolyo, inisyatiba ubos sa Executive Order GYVBE number 2015-04 sa tinguha nga mapasalamatan ang tanang public servants nga mihatag silang walay kinutubang serbisyo aron mahimong taytayan sa kahimuan sa tanang programa alang sa kalambuan sa kinatibuk ang probinsya. Mikabat sa 375,800 pesos ang kantidad nga nadawat nila kung asa dunay tag 1,000 pesos matag tuig nga equivalent sa 21 katuig pataas nga kadugayon sa panerbisyo, 800 pesos matag tuig sa 16 hangtod 20 katuig in service ug 500 pesos sab alang sa napulo ngadto 15 katuig nga panerbisyo. Si Miss Jocelyn M. de la Calzada nga anaa sa buhatan sa HRMO kaniadto miabot sa 45 katuig. Pasabot nga midawat sab kini og pahalipay gikan sa kagamahan ng probinsya nga mobalor og 45,000 pesos nga cash. Samtang si Mr. Dominador Tagarda sa MOPJ dunay 37 katuig, Mr. Domingo M. Uga sa accounting 36 katuig, Mr. Isagani G. Basanal sa PDRMO 34 katuig, Mr. Edgardo G. Kagalawan sa PGSO 29 katuig. Sila Miss Ruth F. Acelo sa PHO, Miss Valentine Arlene A. Valdiweza sa MOPH Initaw, Miss Perla A. Danlayon sa MOPH Talisayan ug Miss Guillerma O. Barcenas sa PHO Pulos Miss Serbisyo ug 27 katuig. 23 katuig sab sila Miss Marlene C. Abelia sa Accounting, Mr. Manuel R. Villanueva ug Miss Ruselar P. Haraula sa Treasurer. Si Mr. Danilo P. Sobrado sa MOPH Balingasag, 26 katuig ug alang sa napulo katuig si Mr. Romulo N. Wabi Jr. Dako ang pasalamat sa tanang militirong empleyado sa paghatag garbo kanila nga giilang mga inspirasyon ngadto sa tanan nga anaa sa frontline sa government service nga luyo sa pandemya makapadayon gihapon. Isip nga retirees sa pabaon kanamo sa ang pagbiya niining atong institusyon. In behalf sa mga retirees nga anaa karon, salamat sa pagunahuna kanamo, Governor. Bisan pa man sa among pangidaron karon, imo gihapon kami gihuna-una. Dili ka namo kalimtan sa makausapa. Daghang salamat, Governor. Saludo ko nimo, Gov. Si Governor Bambi mihatag siyang kinasingkasing nga pasalamat sa mga militirong empleyado hilabi na sa pagbilin kanila sa padumdum nga padayunon ang kaikag susama sa katuigan nga anaa pa sila na nerbisyo sa Kapitolyo. Kung inyo nang mabatik nga kaikag kana nga eksperyensya mga tao nga angay nga paliwatan hining atong kalibutan. You know what is the challenging part this time is that sometimes people working only for 2 months will resign. 3 months will find another job. And yet this is one model. Gikan sa kapait, kasakit, kalipay apil nga wala ni biya sa pagserbisyo sa katawan sa lalawigan. Alang kang Governor Bambi, ang ayan lamang mapasigarbo ang sama niini nga karakter nga pabiling madasigon, matinud-anon ug dunay kaikag sa panerbisyo. Luyuman sa mga hagit nga masinati isip usa ka empleyado sa panginaot sab nga mandaghan ang susama kanila. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambert Regian Amor May Guy. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.